nga tungod sa kaayo sa Ginoo sa ilang kinabuhi, naa sa kasing-kasing nga mapasalamaton kanunay tungod sa gibuhat ni Kristo sa ilang kinabuhi. Ang pangutaras tong kinabuhi, so napatay kasing-kasing nga mapasalamaton kanunay. Amen? Kaya dili pwede igsuon nga sa adlaw Domingo ta balaan or sa adlaw sa Semana Santa ta balaan igsuon. Kay nagsugo ang Dios nga kada adlaw dapat natong simbahon ang Dios igsuon. Kay matod pa sa Colosas 3:23, napamatanan ingon ang Bible nga bisan unsay imong buhaton, buhata kini nga nagsimba ka sa Ginoo. Nagbalik kag gabaw, mag-away kag mga pag-away, gibangga mo ako matod sa puso. Salamat kay Lord. Magkaon ka Ginoo sa pasalamat kas Ginoo gipangga mo ako. Salamat Lord kay kakapon gyapon mig pagkaon ng adlaw. Ayan bitaw, manglabang ka dili kasi gibugot-bugot kay hanap ko ning labunon sa manag dagan pangman siya. Dili gud kalikayan ang ating mga pagbugot-bugot sa kinabuhi. So pero gusto nagsugo ang Dios nga kada adlaw tang nay kasing-kasing nga magpasalamat sa Ginoo. Amen. Kay bisan pag unsa kadaghan ang atong pagsulay, unsa ka maot ang atong sitwasyon, naa og naa kay ikapasalamat sa Dios magigsuon. Amen. Kaya ang kinabuhi igsoon ay ang gihatag ngadto sa Ginoo kada adlaw siyang naay pagsimba sa Ginoo sama ni Job. Nga si Job igsoon bisag sa kasakit niya ayon siya nga nataw akong hubo, mamatay kong hubo dahil gun gihapon ang Ginoo. Pero ang asawa ni Job tungod kay mubo ra kayo ang iyang pagtuo sa Ginoo. Naunsa man na Job, musimba ba maghapon ka sa imong Ginoo. Balikasa ang Dios kung paghigog. Manay mga tao igsuon nga mubo na kayo ang paglantaw nila sa Ginoo. Magpasalamat lang kung maayo ang ihatag, pero maot ang ihatag sa Ginoo, di na makapasalamat sa Dios. Pero nagsugo ang pulong sa Ginoo ning namutagon igsuon nga di ta mag-focus sa mga maot nga nagtabos ng kinabuhi, kundi sa mga maayong butang nga nihatag sa Ginoo. Amen. Naabot ay maayong butang ang nawat sa Ginoo sa matag-adlaw. Naigsuon nga naman kada adlaw na ay maayong naghihatag si Lord. Naala na sa perspective na to, kung sa to paglantaw ba sa atong kinabuhi kung sa gihatag sa Ginoo sa ato ba. Amen. Sa kada semana, kada adlaw bitaw dapat musimba sa Ginoo. Nga naman si Kristo maayos tong kinabuhi. Amen. Muna kung siya nga mao kini ang matuod na pagsimba ang inyong ihanad. Pwede di ay nga nagsimba ka sa Ginoo pero wala nimo gihatag ang imong kinabuhi sa Dios jud. Pwede nga kada adlaw ra kang kada Domingo ra kang balaan, kada Domingo ra kang Diosnon. Pero sa lain mga adlaw igsoon dili ka